Garbo ug kalipay ni Mayor Clarix Uy kauban ang kagamhanang lokal sa pagtunol sa bag-ong covered court ngadto sa Baikingon Elementary School adlang Huwebes, Mayo 7 ning tuig sa Barangay Baikingon. Ang maong covered court nagkantidad og balor 10.3 million pesos, diin kompleto na kini og pasilidad sama sa stage, bleachers, ramp ug railings alang sa persons with disabilities, separado nga dressing room para sa lalaki ug babaye, ug kompleto usab sa electrical wirings ug suga. Dako ang pasalamat ni punong Barangay Jao Gumapak sa maong proyekto tungod kay dakong tabang kini alang sa mga kabatan-unan ug estudyante sa barangay. So salamat kay Mayor, kay nakita nimo ang usa sa mga panginahanglanon sa amuang eskwelahan, sa mga katawhan, na kundiin na kung adunay nagalain nga mga aktibidades, dili na kami mainitan, dili na kami maulanan, magbadayon ang amuang mga kalingawan tungod sa imuang gihatag niini nga talagsaon nga proyekto dinhi sa Barangay Baikingon. Sublion ko, Mayor Rolando Clarix Uy, uban sa imuhang mga kaubanan, sa mga departamento, kami kinasing-kasing nagpaabot sa mainiton nga mga pagpasalamat nga na kanimo kung kami nagtuo dinhi sa Barangay Baikingon sa pag-uswag kauban tawoy. Sumala usab ni City Engineer Joel Momongan, ang covered court gidisenyo dili lamang alang sa mga kalihukan sa eskwelahan, kundili mahimo usab kining evacuation center alang sa mga residente sa Barangay Baikingon panahon sa kalamidad. Malipayon usab nga midawat sa maong proyekto si Baikingon Elementary School Principal Elsa Tahod, diin matod niya dili na kinahanglan nga manghulampas sila og covered court sa barangay tungod kay aduna na sila'y kaugalingong pasilidad alang sa mga programa ug aktibidad sa maong eskwelahan. Sa iyang panapos nga mensahe, gibutyag ni Mayor Clarix nga ang maong covered court usa sa iyang natuman nga saad alang sa mga lumulupyo sa Barangay Baikingon ug aron mapadayon ang physical classes sa mga bata sa panahon sa init o ulan. Dako kini nga tabang alang sa mga estudyante sa Baikingon Elementary School, din ang covered court magamit na sa mga programs and activities sa maong eskwelahan. Gani man misaad ang eskwelahan nga gamiton ug ampingan kini sa hustong pamaagi aron mapuslan pa sa umaabot nga mga henerasyon. Kauban sa kamera, Jun Cañete, Ruel Felicitas. Kini si Maridel Salapang alang sa City Hall News Update.